Gipahigayon gainang buntag ang hinabi Hope Pinoy 2025 Talk on Volunteerism sa HTC Trinidad Complex Purok Malakas Campus nga gilangkuban sa mga estudyante gikan sa lain-laing kolehiyo nin Dakbayan sa Jensan. Ang maong kalihukan nagpunting sa pagpaligon sa spirit of volunteerism o pagdasig sa kabatan-unan nga mahimong kabahin sa mga programa nga naghatag og serbisyo alang sa komunidad. Pinaagi sa mga pulong og sharing sessions, gipasiugda sa mga speakers ang dakong papel sa kabatan-unan sa pagpauswag sa nasud, pinaagi sa pag-alagad nga walay gipaabot nga baylo. Sumala sa mga organizer, ang hinabi Hope Pinoy 2025 nagtinguha sa pagpukaw sa kahibalo, pagdasig sa partisipasyon sa kabatan-unan ug pagpalambo sa kultura sa pagtinabangay ug panaghiusa. Gidayeg sa mga partisipante ang maong pagtapok tungod kini nakahatag kanila og bag-ong inspirasyon ug paglaom aron magpadayon sa voluntaryong serbisyo ilabi na sa mga proyekto nga nagpunting sa kabatan-unan ug kalambuan sa komunidad. Ang hinabi Hope Pinoy 2025 Talk on Volunteerism nagpamatuod nga ang paglaom ug pagtabang magpabiling buhi basta magtinabangay ang matag usa alang sa mas malinawon ug mauswagon nga komunidad. Kana ang report gikan sa patrol kini si Bombo Laika Dapar para sa the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo. Bombo!